Gihimama ti PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang mga kanhi miyembro sa rebelding NPA nga misurrender sa mga pulis atol sa iyang pagbisita sa PRO 11 karong adlaw, Nobyembre 17. Gidunulan niya kini og mga pahalipay. Gipresenta sab ngadto kang Azurin ang daghang armas nga nakumpiska o gisurrender. Atol sa programa, gihatagan og pasidungog sa Chief PNP ang mga miyembro sa PNP nga nagpakita og maayong gawi ug nagsilbing ehemplo sa katawhan. Gihatagan sab og pasidungog ang mga police station nga adunay maayong performance ug accomplishments. OPR of 1104th Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 11. Daghan ang mibilib sa programang nasugda ni Eastern Mindanao Command Chief Police Major General Fillmore Escobal nga revitalized police sa barangay kon RPSB. Kay natagad ni ini ang yangungo sa mga residenteng nagpuyo sa Lagyong Dapit. Yangungo nga gihimong kapital sa mga NPA aron makakuha og simpatiya sa mga tao nga naa sa bukid. Busa gipasalig ni Azurin nga iapil sa programa sa PNP sa tibuok Pilipinas ang RPSB. This was started during the time of Brigadier General Fillmore Escobal, now kami na General. So dito ay pinilot project niya ng RPSB, and during the time of Chief PNP Sinas, Fillmore even briefed all the regional directors para ipresenta niya yung RPSB ng programa niya, and this already being done almost nationwide kasi may mga regions na cleared na rin tayo kasi. So ang ginagawa na lang ng mga ibang regions gaya ng Region 1 is to sustain the program na na-clear na. So, kailangan once in a while ay binibisita nila para nalalaman nila yung sustainability ng programa. And we are also very lucky that ang ating sub-director ngayon ay nanggaling po dito sa Region 11 under kay Brigadier General Ed Ocobo, na kung saan even yung SAC ngayon ay yun ang kanilang priority program. Dakong tabang ang programa sa RPSB sa pagdeklara og insurgency free sa Davao Region. Kinahanglan lang nga palig-unon kini ug dili pasagdan aron masiguro nga dili na makabalik ang mga NPA.